Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Niya hibalo na mo sa kaluwasan sa Ginoo. Iya namang gipahibalo. Nya dugay na biya kay ni sobra na ni 2,000 years niyang gipahibalo ang iyang kaluwasan. Nahibalo na mo ron. Nahibalo na mo unsa gyud kaluwasan sa Ginoo. Wa man gyud mo tingog. Una si San Pedro nagdiscuss siya diri sa atong unang pagbasa nga dili dinhi siya sayon sabton ang kanini ang kaluwasan nga gipahibalo sa Ginoo. Ingon siya bisan gani ang mga propeta nga mo'y nagpahibalo ani gasigi pa sila tuon. Hastagod ang mga anghel sa langit gasigi pagtuon aning maong kaluwasan ba. Karon ang kaluwasan sa Ukraine ang ilang gipaabot nga ang allied countries sama sa US, sa NATO mobarog didto kuyog nila og muasdang sa kaning Russia. Mao nay kaluwasan. Ang Russia sad ang kaluwasan sad para nila nga di gini namo itugot nga kining Ukraine musagol ngadto sa laing nasod ngadto sa nang NATO or mo allied ni sa kanaganing US kay kung mo allied ni di nami maluwas ani miligro nami. So may pag-amo na lang ning patyon daan. Samtang dip ani mo abot dito kay og mo kaso diri ang among kuan patay amo. Ana ba? So ang ilang kaluwasan giila sa nang gipamalandungan, gitun-an sa nilag maayo. Kamoron sa inyong balay unsa may kaluwasan naipipila ninyo sus mulampos lang ni akong anak makatrabaho lang ni luwas gimis kalisod ato man sa nang pamalandungan god kaning akong bana maka-abroad lang ni luwas gimis kalisod ani nga galisod may bisag pagpalit na lang og bugas og palit aning mga pagkaon sa balay luwas gimig maka-abroad ni ano maka daog lang ko swertres luwas gining akong kalisod maka daog lang ko anang loto luwas gining kalisod malandong sa ko mahurot lang ni kahalin ang slot luwas gining budget sa kapilinya di ba mo na atong mga kuan pulos man na siya nindot pero sa paagi nga makabot nga naa kay daghang kwarta nga di ka maproblema sa pagkaon nga malinawon ka nga wa kay kontra nga wa kay kanabitang muhasol nimo di ka masakitan dili mamiligro ang imong mga anak dili mamiligro ang imong mga gimahal sa kinabuhi sama ng asawa bana ginikanan ug labaw sa tanan nga dili ta maimpierno kining maong mga kaluwasan gitan-aw sad ni Ginoo nya unsa may iyang pamaagi aron makabot ni natong tanan daghang kwarta daghang pagkaon healthy ta malinawon ta abunda ang atong palibot magkahiusa ta nya luwas pa gid ta unsa may pamaagi sa Ginoo nga di ta ganahan gahapon kay kisumpay man ang ebanghelyo karon niya sa Marcos 10 gahapon gihisgutan ni Kristo nga o gusto jud kang maluwas ibaligya ang tanan biyai ang tanan nya sunod nako luwas gid ka mo na yang giingon ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa makabos kay mo na akong paagi maluwas gid ka ana mudaghan imong kwarta mudaghan imong munindot imong trabaho munindot ang imong mudaghan ang imong mga anak munindot ang imong mga higala malinawon ka secured ka wa kay sakit pero biyai tanan sunod nako nakasabot mo ani Hoy, kasabot mo?
Hoy, ang kato kunong batanon nga dato gahapon nilakaw nga masulubon, naglibog siya. Nganong mao to'y gisugo os Ginoo niya. Mausad ni karon kamo, mausad tingali ni ako. Ayan, kanang tanang kolekta pa din ihatag gina aron mo daghan pang imong kolekta. Naunsa? Nayabag na ni. Mupay da ginuton kay ning kolekta niya. Ipanghatag pag yun niya mudaghan anon. Ana. Mupay da ginuton kay ning yuta. Ihatag na nun ako ngadto sa silingan aron mudako-dako ilang agianan na mosamot kog kapiit diri. Di ba maana ta? Nya mudaghan na noon. Di ta kasabot no. Kasabot mo na. Dili. Mao na nitubag si Pedro, San Pedro ba? Kuyog man silang Hesus. Gibiyaan man nila ilang panginabuhi, biyaang amahan. San Pedro gibiyaan pang iyang asawa kay minyom ni siya. Niingon siya diri. Magtutudlo, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod kami kanimo. Murabag iyang pasabot niya. Sa may mapaabot namo ani karon. Gisaarang silang Kristo ay ang mubiya ni ining amahan, inahan, umma, hasta siyang kaugalingon tungod kanako og sa maayong balita makadawat og mas daghan pa niining mga butanga dinhi niining kinabuhia. Unya, in addition, maluwas pa yun. So, siya nang anak, makadawat ko siya gatusan ka mga anak, gatusan ka mga uma, gatusan ka mga bana, gatusan ka mga asawa. Kadaghan anak. Kamu mga bana din ganahan mo na mo sa gatos kabuk asawa. Kanang legal gid ba? Kanindot anak. Dili ka magantos anang puol kay now. Ngati makatakli-takli ka ba? Ana. Gusto mo mudaghan inyong amahan, mudaghan inyong inahan? Gusto mo ana? Kana bang daghan ang mag-atima nimo, daghan ang magmahal nimo? Nindot kayo Ana, ang pasabot ani dili ni siya hinon pwede sa literal nga quantity. Pero it's more on durability. Para nako, murabag durability ba? Kana bang mo endure, mo padayon ang relasyon. Tanawa ha? Sampulan ta mo. Ang asawa nga mibiya sa iyang bana kay mas gihigugma niya si Kristo. Kanang asawaha magsigi nagsunod sa sugo ni Kristo kay mo mayang gisunod. Di man ang iyang asawa o bana, di sa dangyang kaugalingon, di sa dangyang ginikanan. Kung pananglitan ang iyang bana ni suyok, niya iniguli, lamparuhon siya. Kung sa may isultis imong amahan o ginahan, nga mahibaw na, biyai na, ikiha, ipapriso ng animal dako, ipatukhang na, mamatay ng buwang-buwang. Niya karon, og imo ng sundon, na akay kalipay, iguman. Na akay kalinaw. Na apakay bana. Wa na, ang sunod anak, kabit na. Di ba? Niya, malipay pa kan, sige na kagpangabit. Maluwas pa ka. Ha? Mao na siya. Pero sunda si Kristo nga niingon, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang ang pikas, pagpakamatay lang para sa imong gihigugma. Sunda ko na. Di ba mga usa ka simana nimong anto sa tamparos anang imong bana? Igsunod simana ana, magbasol na, maghinulsol na, mubiya pag siyang suyop, mahimo pag ginang kugihan, niya, purti pag ginang muunong nimo, niya mahimo pag ginang lay minister. Aron nagkuyog na sa ganpari sa pagsuyop. Mualagad pag ginas Ginoo. In short, mabago ba? Unya, usa ka semana nimong antos o duha ka buwan nimong antos o usa ka tuig nimong antos, ang gasunod nga 50 ka tuig, pulos na kalipay, pulos na bag-ong kinabuhi. Di din aning kinabuhi ang
ang imong giwagtang nga usa ka tuig nga pag-antos, giwagtang nimo imong kalipay o kalinaw nga personal, gibaslan og 50 ka tuig nga malipayon nga pag kaning sandorotay. Di ba? Nya luwas pa ka, wa pay sala. Nya mudaghan inyong kwarta. Mudaghan kay di naman to mosuyop, di naman to magbisyo, di makatigom na. Nya kugihan naman kayo, di mudaghan ang kwarta. Murag man mo kasabot sa akong explanation. Anilang taning mupalit og slot. Napalit og slot. Ikaw karon di ka mupalit og slot kay anugunan ka sa imong usa ka o imong 1,000, anuguna aning 1,000 ato ni ipalit og slot, ikapalit naman unta ni akong mapun-an nig jutay, makapalit naman kog bag-ong sinina ani, makapalit naman ni makadaon naman ko anis motor kay gubao naman na akong motor ni amsa koy ayuhonon nga balay ako na lang kuan din idapat kay gamay na lang joy kuwang ani mga 3 ka buwan akong tigom arang-arang na gini ana di na lang kung palit anang slot sunod na lang og mahuman ni nako pag-ayo ang balay ana mo na imong isulti sakto dili tubag purting sakto ha kasakto ana yan ingo mas Kristo ibaligi ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos unsa may imo anang pagsunod ingka ako lang ning ibahin katungaan ni akong gitigom niya naman ko yung mga 20,000 kaning 10,000 ako lang ning ipalit og slot og tugutas Ginoo maayo ra ning kuan maayo ra ni ang balay ana kay mas nindot gitong adto gyud simbahan ako idunit nya ningon man ang Ginoo diri makadawat kag gatusan kapilo so ang imong ihatag nga 10,000 pila may ihatag sa Ginoo nya nimo antos la gamay moabot bang gina 10,000 times 100 pila na may moabot nimo pila 1 million kung naa ka ng maong pagtuo samas pagtuos mga apostoles na mibiya gid sila nya ni sunod gid silang Hesus makasabot ka na kana diay 1 million di nakakinahanglan ma-stress. Ang pagkuha daig 1 million para sa imong gikinahanglan, dili na ka ma-stress. Dili pareha karon nga bisag 100,000 imong tigumon, perti nimong kulbaa. Hurot na tanan nimong energy. Kinahanglan na di ay kaog paghatag sa tanan. Kay kanang mga millions, mga botla day na nimo. Anak. Ikaw unsaon man na paghimo pa dir? Pangutan ang Ginoo. Ano ako may mong pangutanon? Ang lahi mo kayo sa pamaagi. Di ba? Gibangan kas Ginoo. Kasimple rana. At tanawa karon ka ng Ukraine o Russia. Tanawa og naghinatagay pa na sila. Nagpasayloay pa na sila. Purting nindutas ilang relasyon. Tanawa karon sobra na 200 ang patay dito. Pila na ka-buildings ang nangaguba. Kapoy kayo nag-ayo nya sakit kay na daghan kay karong gisakitan nga mga tao nga dunay mga gimahal dito ani mga lugar kadtong mga pila ka piloto nga nangahagba kay gitirahan sa missile wa day nagmahal ato mga tawhana nga perti manggasto ato para lang gyud molampos makasakay-sakay anang ilang fighting planes unya gikausar magtira patay naman mura ra maglanggam galupad-lupad gitirador nahagba man lang dayon nya way nagmahal ato, way gisakitan ato, ma-multiply ang kasakit Pero nagpasayloay nya gigamit ang pagsunod sa Ginoo, dili na gamiton ang kahakog aning dungog, gahom ug kwarta pagkamalinaon untas kalibutan. Kay kining mga lugar nga atong gipuy-an, kining yuta hinatag ni sa Ginoo, ihatag na. Ingon ka nga, ihatag na nako sa kong silingan para mudako iyang agianan. Ihatag, tanawa. Unsay ibaw sa Ginoo nimo. Mahingang hagyog ka. Kay di man ikay tag-iyaan ng kalibutan. No? Mga na ako na, di ko'y pangandoy sa una, gamay pa ko, hangtod ng dako ko. Nangandoy di kong makatabang sa akong isig katao. Kalipay ginan akong pagtabang, maubitaw nga, kuan pa lang ko, second year college.
equivalent na sa grade 12 karon, mga 1984, nag-organize na ko sa akong mga igagaw, nawa sa taon ka eskwela, nga pulos-pulos at ni yung mga income, kaya tuwa mas tuwa sa kaning pangarga, pamutos mangga. Pero ako silang gihangyo nga, magtampuhay ta, 1 peso kada buwan, 20 centavos kada semana, siya rog dili ta kaabot ana. Nya kanang atong itampo diha, muna na atong sinking fund sa atong grupo. Nya gamiton ta na siya sa atong mga activities. Piso ang buwan. Nya ako maningkamot yung kung makahatag kong dako-dako, moabot usahay og 20 pesos, 30 pesos ang akong buwan, kay mag-save man ko og piso ang adlaw. Maningkamot man ko, muna usahay, imbis musakay kong jeep, gikas eskwelahan, akong lakaon, nya katong akong plite, ako tong i-reserve para itampo dito sa among organisasyon. O, hatag itanan ba? Nya sakripisyohan. Nya sige dyan kong explain aning mudaghan ra lagi ni. Mudaghan ra gyud kay imong Ginoo times na niya 100. Bata pa kay bata ba to kay grade 12 gud. Batanon pa kay kuato. Pero na sa kong kasing-kasing ang pagtabang, hurot-hurot ginatanan unsa may gibuhat sa Ginoo. Mga tulo ra ka tuig na kong inantos ato, ni graduate dayon kong college. Commerce accounting, nakatrabaho din ko og land bank. Ang akong sweldo dili na katong pariha atong income na ko sa pamutos mangga pangarga, kay maglisod man ko atong 500 ang kuan, 500 ang buwan. Lisod kayo pagkuha ng 500 ang buwan, pag-ari nako nasa land bank, awa na 5,000 na ang buwan. Di ba? Ano kung gitutukan? Ato, sige na yun kong kuan. Sige na sa kong panghatag. Maoragya pong organisasyon na, nahimo ng choir, daghan nami. Ang akong sweldo, apod ginangadto nila. Gisudlan pag ito sa akong papa nga na-paralyzed, akong maguwang na-paralyzed, ako mao'y breadwinner, bungkag pang akong balay sa bagyong roping. Pero wa gyud ko mohonong panghatag, wa gyud mabisa gibiyaan ako gamay ang among grupo choir. Napa man na karon? The Streamers Choir. Kanang napamnas Guadalupe hangtod karon, mao man gani na lead choir des Guadalupe sa grand choir. Naa pa na sila karon. Nya sige gyud kog hatag. Hurot-hurot gyud usahay gud maglakaw na lang ko padung adto sa land bank, magsinilas kay wa na may pamliti. O sige gyud hatag. Nya 1988 so good. Hangtod ning graduate ko sa seminaryo og naordinahan 2004, pila ka tuig na kong antos. Og ingimbutan ta tong pag-antos to, nagibiyaan ako tanan. Pila man na? 1988 to 2004. Kay pagka 1995 ni biya man ko sa land bank, sud ko seminaryo, biyaan pa nako akong ginikanan. Tanan, akong papa gud ingong to pagdayon akong sud. Kinsa na malay mo pakaon namo. Nako, God will provide. Pagdangtag pagka-Agosto, sod kong Hunyo, pagka-Agosto, patay na is papa. Sige lang. Nagtulad ko seminaryo. Pag-graduate na ako, 2004. Sa may mahitabo, pagka-ordin ako, 2004. Awa na katong akong 5,000 na income sa land bank, niabot magitog 7,000, o man to kaabot 10,000 akong net take home pay. Koto braman ko mga 7,000 hangtod ko ni resign. Karon tulo na lang nakadupa-dupas pare. 7,000. So, mga tulo say gani tunga ra nas dupa na. Kuha na. Anya, perti na nakong lipahya karon. Kaya nga naman daghan naman kay kog mahatag. Mo nang nakakita mo karon, minilyon na ang atong gipanghatag. Nya, sayop ang Ginoo o sakto? Porting daghanang nangaluwas, pila ka buksin atong gihatagan og sin nga nawadag atop. Hapit moabot og 800 ka pamilya. Nya, mga 7,000 ka o 6,000 ka sin, kapligong sin atong napanghatag. Mahimo na nakos una sa nagtrabaho pa kog land bank. Dili biyaan bitaw nako, midaghan lagi.
Karon pila ka buk akong ginikanan nga nagmahal nako, nga pakanon gyud ko, dad-an jud kong pagkaon, nya magsige jud paluap sa akong health, ana, napagay mo masahe, napay mo labas ako mga sinulob pila ka buok. Uy, na nag-ilog, uy daghan kay. Biyaan ako kong uyab, pila ka buk akong uyab karon. Sus, daghanan mo ingon, Father, I miss you. Kana lang dili makuan, dili dayon ma-upload ang akong humili. Inig ka mga launa, alas 2, daghan na kay mingon, Padir, asa naman imong humili? Asa naman? Oh, they miss me. Mo man ang uyab god, kusog kay nang uyab ngayon, miss you. Bawas ako, miss you to. Kani akong gisgutan upay labot ang madre ani ha. Ang madre ani permanente man na. Kana lang mga tao lang ba? I miss you. Kana kung inig abot, hala, Padir mo jud kanang uyab bitaw nga dugay na mong wa magkita. Naagi mugakos. Mugakos ba? Ako lang sang pili-pilion. Yay, mura manig na ni mahong upos. Ay, gamay lang, distansya lang. Pero kato ganing murag hugot-hugot. Di bitayo ako anay. Gibiyaan na nako. Mas mudaghan pa. Mas mudaghan. Nya ang kalipay o kalinaw. Hastas paghigugmag mga kaaway. Purting nindota. Karon pila ka buk nako kaaway nga murag ka na magsigig pangaway nako nga karon suod na kay mi. Ambot di ba ka ko kalitan anig tangkuguon ko anig hapak pero sige lang. Pero suod na kay mi ay. Ay nga naman. Nakat-on naman sa kuan ang paghigog magkaaway. Ngano makig-away man ko nimo gibiyaan gyud nako tanan. Bisag patyon pa ko nimo okay ra man. Kay dugay naman kong nibiya. O di karon ang resulta, imbis kaaway nahimo ng amigo. Ana amot nakasabot ba mo kani gamay ni nakong testimonya sa akong kinabuhi, mas daghan ang San Vicente Ferrer, mas daghan ang kang Pedro Calungsod, mas daghan ang kang Bishop Chupilo Kamomot, ang kang Lorenzo Ruiz, mas daghan silang ikasulti kay kanako kamo nasad mo ikasulti ron nga pagpalit na kog slot mitaghan gyud na ay nagdaghang nag-text nako napakoy na touch ningon siya, Father, ipadayon gyud ang imong baligya og slots. For me, buying your slots is life. Ingon siya. Kay lipay, kay kumpadir, og nanasa kay slot ibaligya, kay kada na ko palit, madugangan ang akong kalipay o kalinaw. Iya sa na-experience. Ang botog ang inyo, naabaka, kay murag wapa manggit tingali mo ka, palit kayo. So bisan, kanang nasad mo inyong ika-istoryang inyo ba? Sige na, nindog na ta.